Genesis, chapter 15. Ang kasabyutan sa Diyos uban kang Abraham. Isa, sa human nining mga batanga miabot ang pulong ni Jehovah kang Abram, sa isa kapanan ewon, nga nagainggan, dili ka mahadlok, Abram, ako mao ang imong kalasag, ug ang imong dako uyamat nga tumbas. Dalawa, ug mitubag si Abram, O, Ginoong Jehovah, ansay igahatag mo kanako, sa nagatan o ka nga ako wali anak, ug ang maimong sumusunod sa akong panimalay mauman si Eliezer nga Damaskohanan. Tatlo, ug si Abram mingon, anya karon, kay wala mo ako hatagi ug kaliwat. Ug, anya karon, ang natawo sa akong panimalay, maimo nga akong manununod. Apat, ug, anya karon, ang pulong ni Jehovah miabot kanya, nga nagainggan, kining toohan na dili mao ang imong manununod, kondili ang nagadyakan sa sulod sa imong ginhawaan mao ang imong manununod. 5. Ug iyang gipagula siya ug mingon kanya, hangga karon ang langit ug isipa ang mga biton, kung arang mo ba sila maisip. Ug siya mingon kanya, maingon yusab niya na ang imong kaliwatan. 6. Ug mito siya kang Jehovah, ug kinigiisip kanya nga sa pagkamatarong. 7. Ug siya mingon kanya, ako mao si Jehovah nga nagkuha kan imo sa sa mga kaldahanan Aaron nga igahatag ko nga imong panulondon kining yuta. 8. Ug siya mitubag, Ginoong Jehovah, ansay hibalon ko nga pagapanunden ko kini. 9. Ug siya mingon kanya, ikuha ako og isa ka nating nga sa vaka, nga totolo na katuwag, ug isa ka kanding nga nga totolo na katuwag, isa ka tukmo yusab, ug USA ka kuyabog sa sulampati. 10. Jokuha kining tanan, ug gipikas niya, ug gibutang niya ang tag sa kapaykas nga Jacob sa USA kapaykas, apan wala niya pagpikasa ang mga langgam. 11. Ug nanugpa ang mga langgam nga manunukob sa ibabaw sa mga patay, ug giabog sila ni Abram. 13. Ug mingon siya kang Abram, sa tinuod gayud hibalon mo nga ang imong kaliwatan magadumulong sa USA kayuta nga dili ayla, ug didto sila mag-alagad kanila, ug sila pagasakiton sulod sa upat kagatos katuwag. 12. Ug sa pagkasalop sa adlaw, miabot kang Abram ang USA kamabug at nga katulagon, ug, tanawa, USA kakakugmat sa dakong kangit-ngit miabot kanya. 14. Ug ang nasud yusab nga ilang pagal-agaran, pagahukman ko, ug sa human nini mamahawa sila, nga adyunay daghang baandi. 15. Ug ikaw modto sa imong mga ginikanan nga may pagpakigdait, ug igalubong ka sa pagkatig ulang kaayo. 16. Ug sa ikaupat kakaliwatan mo bulik sila dainhi pag-usab kay ang pagkadautan sa Amorehanan wala pa mapuno hangtod karon. 17. Ug nahitabo nga sa pagkasalop na sa adlaw ug mangitngit na, tanawa, USA kahano nga nag-aso og USA kasulo nga kalayo, nga mayigi sa taliwala sa mga mananap nga pinikas. 18. Naedtong adlaw nagbuhat si Jehovah og saad kang Abram, sa pag-inggan, sa imong kaliwatan ihatag ko kining yuta gikan sa suba sa Ehipto hangtod sa suba nga dako, ang suba nga Euphrates. 19. Ang mga sinihanan, ang mga senesehanan, ug ang mga sidmanhanan. 20. Ang mga hithanan, ang mga firsanan, ang mga rafetahanan. 21. Ang mga Amorehanan, ang mga Canaanhan, ang mga Girgashanan, ug ang mga Jebushanan.